presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ninyo Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad, magumusta ka ninyong tanan. O sa talang mga kaiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, ug Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtutampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga tala. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Higalaan, ato magtatampo si Tala. Kini akong problema, bahin ni sa kong bana nga si Balo. Aro inyo kayo masabtan, balikon ta ang nahitabo sa iyang ginikanan sa una. Ingon magod ini ang mga panghitabo. Malambot yan! Matigas pa eh! Malambot! Nasaktan eh, matigas pa! Paggawas mo yung katawa. Day, ko ano malingaw dyan ko aning babalo ba? Basta si babalo na malingaw dyan ko. Parang may katawa ulo na asawa ko. Mabdos taong kabiya. Tingaling baliwat, babalo nga itong anak ha? Ay, doy. Di gud mahimo oy, di gud ako kapugan nga makatawad si ko niya. Ay, siya mo kaay ni si babalo oy. Nakabantay ka ana, ha? Oh, nakabantay man. Ay. Sige. Sige, Luna. Idoot pa. Sige. Idoot pa. Sige. Idoot pa, sige. Nabuang ka niya, Bador. Mga anak ko, oy. Mga anak ko. Wata magturja. Bitaw na ako. Kabantay ko na. Unya, sa may akong buhat. Utong. Ha? Utong dahil, Luna. Utong. Utong ba? Kada. Ala. Anak na ka. Sa kabatang hinsog na lalaki ang iyong anak. Dok, may tinaay pa man lagi natin yung suwan. Hindi na tinay, Ma'am Luna. Yan ang suwang, taas kayo. Bangag sa'yo. Ako si Father Roy Aspera, si pare ng simbahan o magbunyag ng bata. Mangutan ako. Unsa may nga ihatag ninyo ng bata, hmm? Ay hala, bitaw ba doon no? Wa man nato na masabuti daan? O kanalang kombinasyon sa tong panganlor na? Oh, sige, ikaw good. Ako kay Bador ko, unya ikaw kay Lor naman. Bador, Lorna, ba o... Balor. Ha? Ha? Ba, muragil, adman murag presyo. Dunay balor. Unsa man ang inyong hukom, mga ginikanan, ha? Kayot pa, sa kayot pa. Ay, ayaw pagpads, oy.
Kay di na ni mo kumpare ang pare. Sorry, no, sorry. Sorry, Father Roy Asperas, sorry. Okay ra. Gusto! Kuhaula na to ang litera ara. Kay laki ba nga itong anak? Balor, unya ko ang letter R, balo. O, Kanalan, Ri, kanalan. Bata pa gani, balo na. Bumag sa ilong. Ilong. Okay, balo, gibunyagan ko ikaw sa ngalan samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Diyos nga makagagahom, magdihog kanimo sa lana sa kaluwasan. Aron ikaw makasulod sa kinabuhing dayon. Amen. Nakabantay ba mo na, anak? Nakabantay, Madre? Dito nagsugod ang sugilano ni Balong nga akong bana. Unya, Inday ka. ay Balo, ni harap Ay, ni gas day. kapalig di ay oy. Day tala, nari ka diha, day. Ngita di ka dako. Muna kong lubos mais, day. Maung ni ako, nagkatakantan lang ko. May Inday ka lang noon. sutsi. May noon. Yun, pero kung, anong sulubang ka, nga, motorcycle gear mo na yung gisulub. Unsa ba ka, rider ka sa motor? Nag-bulletproof man sad gani ko. Ano ba? Ano, day? Asawa ko? Gipangandaman kong daan ang tanan Balo. Kay Balo gud imo nga, di ba? Kuya og sayo kong mabalo. Ay, sorry, di ko wala siya. Mo ni hinungdan nga nangandam kong daan sa tanang panahon, kuyawan man kong matinuod nga mabalo gyud ko. Balo gud ang nga sa kong bana. Unya dehi gayon nga ingon ini ang mga panghitabo. Uy, nakunsa ka diha, oy. As usual, day, nami ko sa mga habol. Mo din gisipitan na nimo sa imong suwang ng habol. Ano yung trabaho tagali ko hotel, tiglimpyo sa kwarto, tigsipit sa mga habol sa suwang. Gamit kay na imong taas nga suwang Balo, no? Gamit kyo kayo. Gamit kyo kayo. Gamit kit kaayo. Ay, ikaw ba? Gamit pero bugal-bugal yung imo na ko sa. Uy. Naibaw, gina siya kontra kaya na ako mga tao nga tama yan yung waki mercy. Taas na kong suwang. Balo ay naunsa baya ka hunahuna ra na nimo oy. Ibaw yung ka ha? Gikan pas gamay pag mga pagkabata, dihang gitamay ko, dako na gani ko, kanya, pero nakatilaw yung kong kumo to mga tao nga nagtamay na ko, di ba? Hala no. Sa kinirabang kumo na ko na, may iguan ni sos, bungkag o dili mo lapos. Mo ba? Ah, Kalma lang oy. Kalma lang. Wa man ko manaway nimo. Gidaig pag ina ko ng imong suwang. kabantay ka na. Dahil ka na ko. Minyo ang kahati ka kung wa pa ko makadaig nimo. Patay na patay kay ko si imong kabuutan Balo. Ang buutan ra? Gwapo ko? Kugihan pagyug ka. Gwapo lagi ko. Bright ka, liwat ang atong anak nimo. Gwapo sad ko. Isog ka, maong mahadlok nga musaway nimo ang atong mga silingan. Wagi ko ni mo to bagada. Sa unsa man? Unsa man, gwapo ko, dili. Balo, gutom na ko. Ay, gutom na gid ko. Tara, mga ono tanan na. Waki mercy. Doon na isulti ni mga atong anak nga si Bata, Balo. Ay, bata. Hindi nga na itong anak kay bata. Ako, balo. Siya, bata. Sa ikonsulti mo, dodong bata. Ma, Mm. pa, Mm. una ko kamusultihan sa kung tuyo nyo ba? May mong mo request? Unsa man na ta, ha? Parbida. Unsa man? Ilisi na taon akong panganay. Ulit taon ako. Tawag ko lang ganun yung bata. Ha? Batay ka na. Tawanan sa. Wala, hindi pa minahon pa, ma. Pero lain man! Anong lain, oy? Bida. Sagrado na nga sa bata, dong. Kanay mo nga, sagrado na bata. Anong sagrado man pa? Mama ni mo eh. Ang pangantala. Ako, papa ni mo, angan balo. So, kombinasyon mong tao na sa among pangan yung namong duwa. Mo na, bata,
Batalo. Mao gyud ngano good town. Ako balo. Nya mama ni mo tala. Ta, ba, o, bata. O, Mao na. Di pa ka ana, bisan og matiguang ka, bata ka lang gihapon. Taonan sa. Bantay ka na. Indot lang tatog balutan lang nga. Butar ta na. Nausap ka. Amano sa ta, bata. Nagsama biyata. Ako ngaan, balo. Ang akong papa po, do imong lulo, bador, og mama na ko, lorda. Maong balo ako ngaan, ha? Unsa kay mo, bata sad. Sa tumitumoy lang unta inyong pangahan gikuha sa akong pangahan pa, ma. Ha? Unsay tumitoy, ha? Unsa man na? Unsay tumitoy? Imungan, balo. Solo. Ang mama, la. So, lola. Singan? Katuan. Lola lang kayo akungan ba, lola. Saba diha eh. Tunang na bata, tunang. Sulti na lula. Lula naman sulti na bata. Sa unsay gusto ni may sulti papa nimo sige na. Saray. Graduate na ko pa ini high school ako. Lagi. Mo graduate ka sa high school, di mo kay bata pa yung mo sulti. Honor po ko pa. Honor. Your Wala. honor, anak. Honor. Naunor di ka sa una di ay balo. Wa. Oh, diliwat na siya nako. Kaya honor mo niya sa una? Wa sad. Aper. Daga kay tamo to. Ay, magluya taan eh. Ay, katawa, oy, imo, oy, istorya. Bata. Basta mo na tumapa. Honor ko. Ka nagikog award. Kanang proud kay ko ni mo dog. Kanina itabor na to, imo to ni memorable moment. Kitik niya. Kaning wala. Oy, magpakudak ta. May lain pa ka na din. May medal o ribbon kung makuha ng adlaw, ma, pa. May medal ka o ribbon ang imo makuha. Oo. Kung mao na, kuha na, ako mismo mo imo tao sa imong medal o ribbon. Og ako sa ribbon, oy, medal ka. Sige, larga. Miabot gyud ang adlaw sa graduation sa among anak nga si Bata. Proud kay Miss among anak. Nangandam jud mig maayo. Unya. Ay, okay na akong isalob. Kung to do makeup na ko, yan naka-heels pag yun. Ay, asa naman kunis balo? Wa pa man. Balo! Balo, oy! Kasi nga aga sa ilong, be. Dali. Magpuhan, be. Waki merse. Ngano itawag ni mo ako landungan. Kadugay sa di mo, uy. Ang bida, gitumba pa na ako ang kabaw taon. Ang anak ko kay selebrasyon, graduasyon sa atong anak. Nga si Bata! Wala kay kabaw, idaro. Ano naman? Imo na makang gitumbang kabaw. Katawanan kay ni dahil kay gitumbar na ko pero gipabangon sa nako. Taraana. Ano bitaw? Lisuan, uy. Ready na ka? Kaya tingalik balitas graduation sa tong anak. Andam na ka. Wa kakita niya ako. Can you see? Hala, nagbarong. Wow, pilit kang hinapay. Tiktak ang sapatos. Kita mo? Hala, uy, mura ka mag-congressman anang imong attire. Balo! Mura kong politikong kontraktor sa flood control project. Kontraktor dahil ka? Muling. Ay, wag yun na prisong congressman nga kurap. Bisag ka to mga kontraktor lang, wag yun. No, de, pagkain nga, bangag sa ilong. Dungan ta. Way lame. Maski mercy. Tuod man dito namin sa graduation sa among anak nga si Bata. Kaya amoy kami na gipananaw sa mga tao. Nahimo ming center of attraction. Unya. Ang ayan unta sa asya kay suwan. Ayay. Ang sa to'y kisulti. Ang limbaw akong tagkubo dahil. Kalma lang balo. Kalma. Kalma lang lagi. Ayaw pa dahil sa imong emosyon. Graduation nun sa atong anak. Baw. Tumayo na akong swangal. Bida. Kalma lang. Bida. Balik-balik, Bantay ka na. Kawitan ni suwang rumang kananon. Ang naunsa man sab ka. Uy, mura ka manggug politikong kurap anang imong attire. Ano kurapan? Nakabarong ka, nag-sunglasses ka, pilit kang hinapay, nagtiktak ang sapatos. Pero sa ha? nagpurul man ka. Kabantay ka? Kabantay ko. Mura kag flood control project awa mahuman. Pero finished product na. Sigbalik. Dapat pa.
Ma, kamu diri sa career stage, di ang gitawaran ko yung middle of rebel. Natural! Proud gud mi nimo na. Proud kaayo. Sa mas may mapagkudak ta do. Di ba? Tarong basa. Uy, wapay klaro ni. Tarong basa. Memorable ba? Memorable. Oh. Ano sa memorable? Pagkudak ta. Sige, pakodak. Maniot! Oy, maniot! Dali. Unsa ko na po? Pusing ta. Samot kita kaway klaro ni. Pusing! Ada na. Nice one. Oh. Ay, bro, kaminos na ko kana. Musing. Pusing sa ta. Ada. Nice one. Kita may gani kanana. Kini ni. Hoy! Balo ayaw, balo! Ano na ba? Ay, nakulatahoy na yabag, matingali ka balo! Kita may ni akong suwang, ha? Pangita tingnan sa kong suwang, ha? Kanahan ka ko na kawira ka. Kanahan ka. Alam ko si. Nice one. Mawang ko si. Nice one! Nice one! Ay, merce! Mao ni ang problema nako ron sa kumbana, isog kaayo, dali kay makakitag away kung tamayo ng iyang taas na suwang. Unsaon ni nako siya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Tala. Hello, Ate Pres! Good morning! Ate Pamina, good morning! Daon sa tanan. Pidlo, di mo nga ito ko sa kadlaw. Dito ka lang nanik. Wala. Dito ko sa ilang ni Konsyal Itil Pabrua ba sa kanang Kabyangon. Di ba? Kinapit ko silang danik na baro itong mga itagog manok ng mubugti. Dati dyan may dirig manok nga bagong inasal mo. Ito asron, ito kabuts baka. Ate Jiden! Kuya Alan, ang wasalamat sa mga mama nga pero yung nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata. Niinom ko og Don Pepe, Kuya Alan, para mataas ang akong energy. Kay nagluya ko, Kuya Alan. Unya, nagpalit ko og Don Pepe Dark Chocolate para sa ako ang mga Gina. Unya, nibait ko sa Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch niya. Ugom-ugom sa Diamond Yema og OBM Special. Diamond Yema. Palit mo ha, kay lami ni sila tanan. Lami ni tanan, ha? The best kayo na nato mga bata. Ang ato ang Don Pepe Tablia. Inom yun mga nakanabuta kay para panington mo pa doon sa eskwelahan. Indot kayo pabati ninyo. Unya, pag-audition po na ninyo mga bata. Kanang ato ang Don Pepe Tablia. Ma'am sure, pag yun sa itong utok, ang insulti sa itong maestra tungkol kay abti kay ka. Alerto kay nga itong utok, anak tungkol sa Don Pepe Tablia mga bata. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karuhad lawa. Ang sender na to, si Inday Tala. Tala. Parte ni sa iyang bana taon, mga taas kay suwang Ate Pres ba niya. Manuyo yun yung bana nga. Kuan, kanang manuyo yung bana nga. Sa pangan, sugsugon siya nga taas kay suwang. Niya last Ate Pres, ang kuan kanang kudakir nguho man inig pero gaba sa no sa mga nguho no sa mga kuan pod nga dunay diferensya in fairness po nila wa tama discriminate og tao ha pero natural na timingan gito nga in ato ang sad ang kudakir ati Pres kanang maniniyot inig ingon niya inig kudak nice one gud yang sulti niya ang dungog atong kuan ni balo kay naisuwang man siya naisuwang ay kulata niya atong kudakir nga hunguho yang nguho ko siya ang akong gingon naisuwang ko no ang iyang asawa mo iningon nga naisuwang ang gingon dili kay naisuwang mga taon na pasubot yung taon mao ni yang problema saon man ni nako kung bana nga umluyo taon ni gingon naisuwang so Ano sa problema niya? Ya problema Ate Pres nga kanang maldito yung ba natungod sa Suwang ba niya? Ang magkuha na yung bana mula ba si anak? Mura na ko siya kamatayan Ate Pres maglakaw dan kay kauitan man lang siyang suwang basta naimon la suwang kauitan la suwang grabe sa taasan. Mura kamatayan lagi
Babot sa mayate kasultihan ni. Di ba ang ipangaan sa iyang ama, ginikaran kato si Babalo? Babalo. Naku, kay tukitas pag-artista, kay gamit mo kayo sa mga comedy film. Ug kato sang, nagainunom ka gulyat nga, dunay karakter nga babae, marang taliwan na sa lang kalibutan nga, kato ganing taas pag suwang, mura ganit po siya kanang inon tag suwang sa... Babalina. Oo, ana, oo. Gamit mo kayo Babalina. naman. Babalina. Babalina. Babae nga. Taas po. Mao ba? Apan, kung mabalik ta dire sa Old Testament, balik ta atras ta. Genesis 1, verse 17 to 18. Sakto ba? Dili oy. Kadito kayo ha. Genesis 21, versikulo 25 kantos 26. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan o ihalas nga mga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat og nalipay siya. Unya mingon na usab ang Dios. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Balikon. Busa mingon na usab ug unya mingon na usab ang Dios. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Ako ning gibasa gulyat kay ang kiniibitong atong panghitsura kung unsa gani mura batag makamatikod nga dunay nakaminos kay mo ni imong hitsura lagi nuton kayong imong naong o gato hinumduman gibuhat ra batas Dios tanan. Ang ako lang ani ma'am sir kamo mga pero man siya katong kuan ba mo to kabinos taon ba ay katong kodakir kay naapod sa diferensya. Pero sa mga sinortiano sa anak, murag na among gamay ako ng sabtan nga murag nakamahay siya, hasa siyang pangan, nga na. Ang ako lamang ni sir, ma'am, kamo mga gadikanan nga, ayo lang mong kamukalimot pag may niya nga, dili lang tamo init ang yang okay. Sao man natuwa man natuyo Oo, ug magmahal sa tas Ginoo, mato pa sa kong tiya, dako man kuno ng sala nga may ubos ta. Kay di man ta ka maumubuhat og tao. Mao nga. May lang siya, yang importante nga, aduna kay itisok ng pagtulunan ngadto niya nga magdaog gugma. Ayaw lamang doon kay kitang tanan puro mo ta mga anak sa Ginoo. Lain lang tagnaw. Karabitong sa mga nasod sa mga aris kanang Africa ug sa kuan o sa panibang lugar nga ang mga tao puro itom. Nigeria. Puro mo kuna mga itom. Mga negro, bisa ko tao, bisa ko saon, sabon mo gini kolor. Nauban, murag makaminos, gani sa unang panahon ko, no? Akala ko ng mga itong gulat dito sa Amerika, sulugoon raman. Mga kargador, mga kanabang mga slave, ra. Pero karoon na may mga itong mga makadaog sa Miss Universe. Nindot ng itom. Nindot ng itom doon kay Puwa, no? Kay itong Puwa ba? Itong mo Puwa? Amerika. Balik na rin. Ikaw, Ricky? Rocky? Ikaw ba, Ricky ba? Ang importante nga inyong itisok, nga dunay gugma, sa sikataw niya. Kanang may siya nga, dili lang ta permi init ang iyang Unya kanang na ang may ba na, kuyukig mga pag-ampo. Kay si Ginoong Jesus gani, kanang gisigihan magmay siyang magnikanan. Gani, sa iyahang nahimo nga bisag giunsa siya pagdawdaog, bisag unsa siya pagpasipala, bisag gilansang na siya sa krus, bisag nagbitay na siya sa krus, ni anak pa magana siya gulyap. Pasayloa sila. Wala sila masayod sa nagkipuhan. Anak pa man gani. O kita mo itaw, maglisod ginoon ta. Kaya mo yun nga. Mura yung ginoo, gyapon tingog mo. O padadoon gyapon ka ginoo. Mura, gyapon ka. Ako, Osborne, ha? Pasayloa sila. Kaya wala sila masayod sa silang kipuhan. Ari Pedro. Kung sumatong. Kabalik, bugal-bugal ulit Dali ra, unsa ti mo gingon ang naipulang itom? Ang itom. Puwa. Ang itom. Puti itom. Nawo ko kasabot, basta kailangan ako nakita, ping-ping. Salamat sa padagat ng kalumanon. Kung ako ay pasultihan.